ug karon sa katapusang sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan, Judas Redentor. Nganong ingon mo na to ang reaksyon sa diyang nadungog na ako ang kabatuuran, Lord. Masikin sa mga ganin kila karon. Labing siguro, pareha sa sanako. Nga naa sa kalibog. O di ba? Mas bugat ang ipasan ng problema. Di naglisod-sad siya sa pagsulbad. Maong parehas na ako. Midagan siya din sa bahay sa Diyos. Araw sa pagpalaban. Anong ingon man ini ang nahitabo? Kung sabay angay na akong ihingaan sa akong inahan, siya pagtago sa kamatuuran. Nga nawa man dayon ni niya ibut siya, nga andaman ako sa tanang higayon sa magpaminaw o pagsabot. Lord, ang iba na akong basulon si Mama, ining ako gibati karon nga kayubos. Ako gisaad sa akong kagalingon. Nabisig kung sa paglasiya ang akong amahan. Andapi ko mudawat niya. Pero ngano na ako siyang hangpon ganiha. Ako naman yun sa gitalikdan. Ngano ba, Lord? Tabagi ko, Lord. Tabagi ko. Aron masayot ko kung saan kiniangay na akong buhaton. Akong isalig ni mo ang tanan, Lord. Sila lang samahan. Sa anak. Sa Espiritu Santo. Amen. Anak. Anak. Siya. Primo. Anak. Ano man ana ang iyang itsura? Pwede ba ko nga mugakos ni mo dong? Anak ko. Anak ko. Pasaylo ako. Dad! Daddy! Tabang! Ay, magpagkaan. Ay, nung kapaingon si Primo. Kunahain man siya ron. Usa lagi ako gilauman nga di lang uta sa maghibo og laka nga mo'y buhaton niya ngadtos ka alautan. Ay, sensitive ka atong ambulansya. Pero panahon na. Hapit kada adlaw na lang nga na emergency. Way hulong papaminaw na to sa siren sa ambulansya. Ay. Kinsa na sa kay kargaan to. Ay naman ka in town si Jude mo abot. Wa pa man mabalik nga misaka naman lagsugod ang adlaw. Mo bitaw no? Hala no? Hain kay mo abot to si og jogging. Nagsabot ba yaon ta minduha nga magkuyog. Pero unsa ba nga gitapulan man noong kog kalit? Medyo bugat man ang akong gibati. Ay mayon tag ni ano turon aron makapamahaw na dayon ta. Ay, anak ka. Uy, kadugi off sa diyang iyang cellphone. Oh. Bro, hain ka. Sa ospital, Unsa? Ngano? paminaw. Sige. Sulti. Ni ako ron tungod ni Daddy. Daddy? Kinsang Na-confine ron si Daddy tungod sa iyang kasing-kasing. ang ako pangutana. Kung sige sa nga daddy ang imong gipasabot.
May lain pa ba kong amahan kung dili si Mayor Victor lang? Bro, Pabuto na mo si Mama. Paliw lang ko pahibaw niya kung mahimo nga na ako sa ospital karon. Bye. Tita Madi, Lo, Oh. si Bro Primo, tuwa sa ospital karon. Tana mo, Ngano oy? Ngano jud? please, unya na lang na inyong pangutana. Ang importante nga makaabot na ta dito. Daddy. Anak ko. Paway sa. Ayaw na pagsiki ang sulti. Relax. Katuog ko mahimo. Relax, okay? Thank you sa imong pagdawat. Sa imong pag-ila. Sa imong pagluwas. Ang Ginoo may pasalamati, Dad. Sorry for calling you that way. Ibaw ko, nadili ko angay. Anak, nalipay ko. Nalipay kayo ko nga imo dahin kong gila. Bisan pa sa mga... Ay, nakiskot na, okay? Unya, pahuway lang yun una. Unya, natabog pa tayo ng istorya. Sige. Mupahuay ko. Pero, please, ayaw ko biyahe. Wala ko'y masangpit. Nag-inusara na lang ko. Imura na una-una. Sige na, Dad. Ipiyong na imong mata. May, Ako tanaw. may tao. Ako tanaw na. Pahuway na diya, okay? Excuse me. Primo, Bro, Primo. Ano na sa gawas magsulti? Ayaw unang mo pagsulod. si Daddy. Kumusta si Daddy? Okay na siya. Salamat sa Ginoo. Natabangan ko ni Father aron madali siya pagdadi ni sa ospital. Medyo okay na. Pero hangyo lang. Ayaw una mo pagpakita niya. ha? Ngano? Ngano bro? O sa problema? Nahadlo ko nga dili makaayaw niya nga makalitan siya di kakita ninyo. Maumay mo ba? Ako na yung hangyo. Ayaw lang una mo pagpakita. Bisag hain ninyong to. Gusto big pahibaw kon nganong Naibaw ko. Nga na ang daghang pangutana sa inyo mga una-una. Kung nga nung ingon ini ang inyong nakita. Maong paminaw mo. Isulti na ko ninyo ang sunod nga hitabo. Humanta mo biyae nga nakikatubang ni Daddy. Mao pa. Mao ba? Murag parehas ang among mga gibati. Para na ko. Pagbuot sa Ginoo nga adto may mag-abot dito. Aron hatagan og tultok ang problema. Misamot nga wa ko makasabot. Sa diyang ako nabati ang iyang tingog. Akong nadungog ang iyang pagsangpit na ako og anak. Mura ko gibayo sa langit. Ibati na ako ang paghuot sa akong lughan. Labi na sa diyang mihango siya nga mugakos na ako. Salamat. Salamat, Lord. Bro. Bro, pagkabutan sa Ginoo. Pagkaninto sa mong gasa sa akong mga pag-antos sa unang mga adlaw. Sa akong mga kaibog sa ubang mga bata. Nga naagi papa o mama. Nga ilang kaparaigan. Humuni ibalik na ako ang akong inahan. Karon, gisunod niya paghatag na ako. Dili lang ang akong kamahan. Kundi hangtod na ang akong igsuon.
Kanan ito paghihatag na ako ang akong pagmahal. Tungod kay deserving ka, gid, bro. Nakapatandog kaayo na ko ang imong ipakitang kabuutan. O wala ti ka isipang laing tao kundi igsuon. O karon, iyo nang hibawan ang kabaturan. Ma, Sorry. Sorry na. Nahibaw ko kung unsay nahimo na kong sayo. Dapat lang unta nga sa una na itong panakitaan ng imong amahan, ako nang giyag-yag ni mong kamatuoran. Pero gumikan sa garbo kay gisakitan sa iyang pagbiya o pagbaliwa sa iyang obligasyon isip amahan. Mo'y hinugdan nga gusto na lang kinunta na ako nga itago diha ni mo ang tanan. dili ba ito ibang sapong ang kalipay nga ako gibati karon mo. Nahibaw ka ba? Nga nagsukwak ang maong kalipay suod sa akong dughan. Wa ko'y kabutangan. Bro, wa ko masayod kung unsaon ako sa pagpasalamat ang Ginoo, bro. Ini ato palagkaila karon. Parehas ni mo. Wa sa ko'y kabutangan sa kalipay nga akong ibati tungod sa kong nahibawaan karon nga ang pinangga kong amigo. Ako na ning igsoon. Pagkaksa kong usapi. Love you more, bro. I love you, bro. Tita Bani, Jude, pwede bang tawagon natin kag mama? oo anak. Oo, ako nang ikalipay. Jude, Kung iyan po nga magdayon unta ang kalipay nga iyong gibati karon, kung maangko na ginunya ni Mayor Victor ang iyang kayuhan. O kinaot pa uta ngang iyang gibati sa ilang panaghangop ni Primo, walang untay sambog sa pagpakaroon ingnon. Dili at tingani mo angay pagbuutan. Kung nga nang nakasulti ko gingulyada. Parehas tang nakaila kung usay batasan sa Mayor. Buong pasiluan ako dyan. Way kasulo. Nakasabot ko. Maong dili ka makapaabot ka mahiubos ko. Kalit pagod kaayo. Atong nailhan ng imong amahan sa pagkamaayog yung muda sa iyang papel. Karon, masuko. Unya, pwede na kayo sa usalang kapag pamilok. Magpakita na yun sa iyang kaayo ug ubanan pagani og luha. Aron kagyud mo tuo sa iyang ipakita. Pero di ay, ilawom siyang dughan o sa iyang hunahuna na ang lanos magpanimaos. Pasaylo ang mo ingon ko nga inihigyo na lo. Lahi yun ang ako nakita sa akong amahan. Sa among panaghangop dito sa simbahan, akong nabatsikan ang pagkamatirod aron sa iyang pagbati. Maulaging miingon ko nga hinaon ka nga walang ginoon kay sambog sa pagpakaroon. Pwede bang ato sa hatagan og laing higayon? Pagkadaghan sa giingon ng mong laing higayon nga iya nang giusikan mo. Sakdi lang lo. Ato lang ang maaman ng atong kaugalingon. Pinaagi sa pag-ingon nga tao ra magud siya ug ulipon sa sayop. Hinoon, kung magpinalitong kita, lisod di siyang pasudlon og dali sa atong kasing-kasing. Tungod sa kadaghan sa saha sa akong amahan. Diin, usata sa naa mo. Pero, kung ang Ginoo, wagin batia og kapuol sa paghatag og higayon atong mga masalahipon. Si Kinsar man ta, nga dili mo sunod sa iyang lakang, nga igo raman ta iyang ginalang, dili ba lo? nindot ang imong patiod kung makapasaylo ka di atong nakasabdi mo. Husto gyud ka ma. Salamat sa maong pagtuo. Ayaw kong niya nga andam ka ng pasaylo sa Mayor, Madeline. Tay, sa unang panahon maong naningkamot gyud ko aron mahimong tao nga tinamud sa tanan. Tugod kay sud sa kundughan, nag-alintabo ang pagdumot sa tao nga nagpahimus nako. Mo'y naghari sud sa kong kasing-kasing ang tinguha gyud sa pagpanimaos. Pero wa pa nako madungog ang rason ni Victor kung nganong sa kanindot sa among relasyon sa unang mga adlaw. Sa kalit lang iya kong kibiyaan.
Dili ba maayo una nga sa di pa kumuhukom? Akong paminawon ang masikahabig aron dili masayop sa desisyon. Nga buhaton, dili pa? Katong pagpursige ni Victor nga makigsulti gyud nako. Dili tingali dautan ang iyang tumo. Basig gusto lang yun niyang ipabati nako ang hinungdan kun nganong sa usa lang kapag pamilok iya kong gibiyaan. Pero, o sabay dahita po, wala ko si hatagi og higayon tungod sa garbo nga miulipon ako. Kung ako lang tingali siya gihatagan og chance aron makapadayag atong higayuna sa iyang unahon. O bisan unsa pagagusto niyang isulti tay, tingali. Wato mahitabo ang ikaduhang gubot dito sa simbahan. Nagpakita lang sa gid ko sa pagka-unfair atong panahon na. Gi-underestimate lang yun ako siya tungod manggod sa akong nadunggan ng mga komentaryo against niya. Gusto ka, tita. Siguro, pagsabot ra ang iyang gikinahanglan. Di atong mga orasa. Pero kaimo lang gihikaw ni daddy. Maupasaylo ako nga nakatampo hinuon ko para mas mudako ang problema. Matod pa sa panultihon, nga lisod pagtulid sa usa ka taong madlungon. Kung imo sa siyang binuangan, pagsabot o pagtudlo sa hustong buhaton, mao gid ang kinahanglan aron ta molampo sa paggiya sa usa ka tawo nga nasimang sa hiwi nga dahan. Labaw sa tanan, dili gid nato kalimtan ang pagpangayo sa Ginoo aron ta niya tultulan sa hustong agianan, paingon ngadto sa kadaugan sa atong tumong. Mao gyud. Dili bigod nimo matag na ang tao. Kung karon mo imong nakita niya ang kangilad, dili ba ka makasiguro sa maabot? Unsa imong kalibutan? Kung kanang nakita nimong badlungon, mao day tinuod nga buutan. Maong pagsinabtanay, mao gyud unta nagikinanglan. Oo, anak, sakto ka. Mao laging andam na kang pasaylo ni Mayor Madili. Tay, mas bililhon para nako ang kalipay sa akong anak kaysa akong pagdumot. Ma, salamat. Anak, Gusto ko may baho sa tinuod nga kondisyon ni daddy, bro. Bro, kamong tanan, may raon ni anak. Pero karon, sabtan ninyo nga akong gihangyo. Nga dili lang una mo mapakita ni daddy. Mintras ni apa siya sa ospital, ha? Itugot nga ako lang ang otiman niya. Kaya akong plano nga hinahinayan ako siya sa magpasabot. nahala, sige, kung mo ay gusto. Sige, bro. Grabe sa da. Oy, Inday. Bawal ang magsapot-sapot ha kay makaguba sa beauty. Usa naman ang orasa. Sharo. Kung unsay nasugatan, iya ang tatampay bawon aron dili ta maingon og buang nga magpunag paabot sa wa. Nagkutoy nagmayo akong tiyan. Usa man iya tang pasmuhon? Ay, hala, oy. Abi ba na kung dili ka makamao masuko, Inday? Normal ragod ng tao. Oo, mura doon na may bisita, oh. Saan na iyang kuyog? Yan sila si Lolo Oste yung si Mama Madi. Bayday, nga nung nagmama, mangkunod siya itong dani, madamadilin ba? Hi! Mayong adlaw! Paamin ako, Lo. Uy, kaluyan ka sa Diyos. Di mamugikan. Ako na ipasabot nimo karon, Dal. Tungod kay wala bagi ko makatawag nimo. Ngano di ay? Grabe ang akong paghuwat. Nabalaka na kaayo ko kay wa pa baya kay kaon. Dili kay ako ra. Hasta sila si Lolo o si Mama Madi. Unsay Mama Madi?
Tita, ingon man anang imong gisulti, nagpasabot ba nga naagkay kasayuran sa mga kalihukan ni Daddy sa unang panahon ug hangtod karon? Mahimo pag ako nang mahibawan? Ay, Jod, kana ang ako pangagpas lamang. Kaya ang kinaiya nga gipakita ko sa imong amahan, mura magugdagtugan. Ay mahibo pag-atoon ng isimang ug lain ang atong istorya, ha? Likay lang sa taana kay sa pagkatiduod lang, wa ko makasabot sa kong gibati karon. Gusto na kong kalimtan ang nahitabong kumusyon between ni Primo ug sa iyang amahan. Maumuhangyo lang sa ko, ha? Ato lang sa nagkalimtan, ha? Mau gani. Ila, tabangi ko aron na kanda manong pagkaon sila si Madi o si Paring Gusting. Unsa na gurong orasa o? Mga una ta, oy. Nata na, ila. Tabangan ta ka. Ay, muapil ko. Ma. Lingkod lang, okay? Pasag din na lang mi nga mo'y mulihok. Darl, tana. Tita. Primo, ako na nalipay ko. Sa oras nga imong pahoy. Gusto ko na bang mukaon? Uwa ko gutuma. Pero kinanglan nga sudlan nimo ang imong tiyan. Dili mahimo nga dili ka mukaon. Tungod kay mo inam ka tambal. Biya iko. Ayog siluti ang imong kaugalingon. Nganong dili ka na magkatarunganon. Ayaw kong pahinungti sa imong kaluoy. Kay dili ka na mo'y angay mong buhaton. Ang husto, mao nga imo kong kasilagan. Pasagdan, kung mahimo, dili ni mo ilhon sa tibuok nimong kinabuhi. Kung ako nang tumano ng imong giingon, bahay mo niya kong bakakon sa akong kaugalingon. O, kay sukad sa pagkamat ko na kaugbuot, maumay akong gisaad sa akong kaugalingon. Kung makita, ug ako lang may lang akong amahan, bisan uno sa paniya kangilad, bisag dili pa ko niya ilhon. Ako ra nang dawaton sa dakong pagpaubos. Kaya ako mga ikalipay nga ako siyang makita. Kaya sukad sa gamay pa kong bata nangandoy mong gigo nga ako lang untang matirawan ang iyang pagpangga bisag kaniyot. Igo na para na ako. Bisag ang mubo lang higayon nga akong matirawan ang iyang pagmahal. May hunong sa paghangyo sa Ginoo. Nga unta. Ako yun si makita og mailhan. Maong, ikaw na sadang akong hangyoon. Ngayon gihikaw na ako ang higayon. Aron ako kakaalagaran dat. Dili mapapas ang sa nga kung nahimo diha di mo anak. Pinaagi sa kong pagtugot nga ipadayon ang imong gibuhat nga pag-unong nako karon. Ngilad ko nga pagkamahan. Sa pagkatinuod lang, mura akong mahilis sa kauwaw. Nga naghuna-huna sa kasalbahis sa akong sinultihan batok nimo sa unang mga adlaw. Kitulisok na ko karon, Primo. Gusto. Dili na to iskutan ang nangagi mahimo ba? Ang ato bangon mao ang karon ug ang ugma. Ato sugato ng usa ka bag-ong adlaw sa atong kinabuhi nga puno sa pagmahal sa usag-usa. Atong hawanan ng atong mga kasing-kasing nga puno sa mga kasakit.
Mo na atong puyan ang Ginoo. Aron sa ingon, mahimo noon yung nindot ang dagan sa atong ginabuhi. Anak, pagaksa kong usapan. Gusto na kong mabatyagan ang pinitik sa imong kasing-kasing. Dad, Talagsaon ka. Talagsaon ka, anak ko. Inanay ni mong gibuka ang akong mga mata sa kamatuuran. Nga naa ginay Diyos nga buhi. Kinsa nagtanaw sa atong mga binuhatan dinhi sa kalibutan. Salamat. Salamat, anak. Karon, wa ko'y kasudlan sa kalipay nga kong gibati. Ugaling lang. Kay dili ko hingpit nga magbalipayon kung dili na ko ikatubang ang imong maguwang. si Bro John, Mahimo ba? Imo kong dadon sa tubangan sa imong maguwang ug sa imong inahan. Aron ako kahugasan nga akong mga kasalanan. Gusto ko nga mangayo ug pasaylo nila. dili na ko mahimong isugal ang imong kondisyon karon. Para lang anang imong tumong. Kung dili na sumanggani ang imong tumong, isa ano na nako, natabangan nimo ang imong kaugalingon na magpakaayo sa hingpit. Kay ako sa isaan nimo, na dili kapakyason anang imong gihangyo karon. Anak, dili ko gustong mamatay nga magbawol og pagdumot. Dili na tumatag-an ang panahon ak. Kung kanusa kita kuhaon sa Ginoo. Mao nga, mahimo ba? Ayaw na ko mawata og dugay. Gusto lagi na ko ikasulti ang imong igsuon ug inahan. Ha? Please. Siguro alang ma, na sa inyo unyang panagsulti ni Daddy. Nga dili siya masakitan. Oh. Ha? Hayo lang bro. Ayaw padahal sa imong kayubos. Please lang. Dili ron panahon aron magbinasulay o magdinom tanay. Ato ni Husayon ang kagubot kay tabo kani adto. Ato lang puy anang kalinaw karon. Jod, Wa si Jude. May gilakaw si Tita Madi ug nagpauban niya. Asa ko to sila ila. Ang gisulti ni Jude nga may importante lang kuno at manon si Tita Madi ug magkinahanglan sa iyang assistance. nahibalo ba ka mo? Unsa karong adlaw? Ma? Oh, ganun mahila ka. Ma, please. Unsay problema? Wa. Mahimo pag-imo kong hatagan og ikayon, Jude. Pasagdi kong ihurot ako sa pagpagawas din ang akong mga luha.
aron wa day makita bisan usa ka tulang ang imong amahan. I-decrete ako niyang happy birthday karon. Oh my God. Gusto tuod. Birthday ni Daddy karon. O kay birthday. Unsay agay niyang batiun, Jud. Kalipay, ma. Kalipay. Inday? Ella? Kami kayo na kung nahinanong kag maayo karong orasa. Kay, nakit-an taman ka kaganihan nga nagpiyong imong mga mata nga naghigdaan ng sofa. Nagdako lamang akong tinguha. Pero, mahadlok naman noong kong matulog. Kaya tingalig, mausap na sa tong hitabo. Ang hapit ko uruma. Unsa ba gid kang nilaan sa imong damgo ni atong higayon na? Ako nakita nga akong amahan og inahan nga. Nagatulisok na akong ila. Ha? Ngano gud? Tungod kay hangtod karon. Wala pa magyud na ako matuman ang akong gisaad nila ibabaw sila hang lubong. Ha? Kay, unsa man ang maong saad? Panimalos. Unsa? Panimahos ni kinsa? Ella, Uy, naunsa ka? Naunsa ka? nalipong ko. Ginoo ko. Ay! Lo! Tabanin ko ninyo! Salamat nga nakatuog na sa balik. At least, makabawi siya sa kahapo ngayang ibati. Kanindot iyang tanawon. Kung dili ni mo makita ang iyang kasuko. Mula daw ang pagkanindot siyang naong. Ug bation kag kalooy. Lord, tukutin nga magpadayon nga ang kausaban sa akong nakita karon. Huwad asiyang dughan ang kayugot. Itukot mo balik na unta ang iyang magpangga ni Bro Jude. Hinaot pa unta nga iyan ang ilubong sa kalimot ang tanang kay ubos nila sa usag-usa. Unay mo puli ang pagmahal. Kumusta naman? Andam na kong moatubang sa imong amahan. Ma, Dali na. Dali na. Kaditsa, Ha? are you sure? Are you okay? Oh, yes. Yes. Murag dili, ma. Murag dili. Oh. Kaya imong panagway, nagtugan. Nawa ka sa mayong kondisyon. Ju, Tanawa ka no? Namugnaw ganing imong kamot? ayaw nagtagda. Dali na. Nindot pa kaya ang tuog ni Daddy. Maayo noon, aron siya makabawi. Kitanaw na ko niya. Pirming kuwang sa pahuway. Dad, manghinaot ko nga kining kalipay nga akong gibati karon. Magpadayon na gyud unta. Walang tayo laing problema nga moabot. Hain naman ka sila. Hello, anak. Ma,
Bro, Oh, bro. Suod mo. Bro. Suod. Ay, salamat. Ay, natuog siya, ha? Oo. Pero ganihara. Dali mo. giubos siya. Ayaw ka pala ka. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Madi, Victor. Nera ko, Victor. Madilin, Yes. Ako, Victor. Kumusta naman ka, ha? ni Agin ay ka. Oo. Wa ka babalipay nga giduaw ta ka. Salamat. Kung wa man lang gani ko magdamgo. Tungod kay dagang higayon nga nagtinguha ko nga moduol nimo. Aron ikasulti ka. Apan kanunay ko nimong gilikayan. Hapit na mausab ang akong pensamento sa pagpunay kuna-kuna ug unsay mayong paagi. Unsaon? Aron lang gyud ko makaduol nimo, Madi. Tungod kay gusto na akong ipasabot nimo ang hinungdan sa akong kalit nga pagkawagtang. Okay. Karon niya naman ko. Mangutan ako. May isa ba kong nahimo diha nimo? Hinungdan ka kalit lang ko nimong gibiyaan. Human ka mahibaw nga nagsabak na ko sa atong anak. Wa gid kay sa nga nahimo. Ang bugtong ra nimong sa mao ang pagtugbang ra gyud sa pagmahal nga akong gipahinungod diha nimo. Pero kalit lang giputol sa way puangod nga amahan ni Rosana. Dan, paminaw jud. Kamo nga niya sa akong atubangan. Pasabton ko kamo. Kung nganong kanunay nga mag-init ang akong paminawa ko ninyo. Aron ninyo mahibawan kung nganong nahimo kong dautan. Diha na si Rosana sa akong kinabuhi. Sa dihang gikaila ta ka, Madi. Unsa? Nahinumdum ka tingali. Kung nganong idlas kay ko, kung muhangyo ka na nga mamisita ko sa inyo. Pero dihay usara yun kahigayon nga napugos ko sa paghatod nimo sa inyo adtong nalipong ka. Maong sa unang higayon, nagkita mi ug ang imong amahan. Kinsa, okay sad ang tinagdan ako. Kay tingali, uwagin mo sultihi nga nakigirelasyon ka na. Hugot akong gitago niya. Motog misugot na lang ko nga magtagbo-tagbo na lang ta panahon nga watay klase. Himuon na ako usahay ang pasangil mao ang pagsimba. Mao tingalig na suko ang Ginoo. Iya kang gipalayo na ako. Mao tingali ito nga gidimalas ko. Kaigikan ko sa inyo. Nasakpan ko sa mga sinuhulan sa kwartahan nga amahan ni Rosana. O atong higayon na. Ila kong ginaatubangan sa amahan ni Rosana ug wa na ginbuhi. Kay gitug-ana naman ni Rosana kung kinsay amahan sa ikaduhan niyang anak nga mao ikaw, Jud.
Si Ate Lovely. Anak ni Rosana sa laing lalaki. Una kay nako. Mao ba? Ikaw ang akong anak. Nagisabak sa imong inahan adtong gidakop ko sa mga alipori sa dato nimong apuhan. Adtong higayon na. Siyam na kabuan nga diha ka sa tiyan sa imong inahan, Jod. So, ako mangkod si Bro Primo. Oh. Jude, anak, sorry kung nasakitan ka manggali nining akong gisulti. Ha, anak? Pero wa gyud ko'y gugma sa imong inahan. Nahitabo man mi, kana. Tungod ka nagpakita siya og motibo. Pero honestly, dili gugma ang nagtukmod aron ta ka matisok sa iyang sabakan. Ug misamot kalayo akong pagbati kang Rosana. Tungod sa akong kalagot sa iyang amahan, gagibaharan ko nga patyon uban sa akong pamilya kung dili ako pakaslan si Rosana kay mabdos na siya nimo. Dili na ko niya ikatugot nga sa ikaduhang higayon makabaton siyang apo nga bastardo. Mauday nga sayang nagkayon para ni mo ang pagpasakit ni Mami. Mabasol ba ko ni Bunak? Sultihan talagang tinuod. Nga tungod kay nakasalan ako sa imong inahan, akong giingnan ang akong kagalingon, katudluan ko na lang ang akong kasing-kasing sa pagmahal ni Mami mo. Kay naanak ka. Nagkinahanglan sad ka sa kungan. Pero sayod ang Ginoo. Giunsan ako pagpaningkamot aron lang gyud ko magkat-on sa pagdawat kang Rosana nga ako ng asawa bisan pa magdagdugo ang akong kasing-kasing. Pero napakyas gyud ko. Tungod kay wa man gyud siya mo kooperar. Iya man yun kong kitudluan sa pagpalamay sa akong mga kayubos kay kanunay man ko niyang insultuhon sa akong kapobre. Bisan naa sa tubangan sa ubang tao, pakauwawan ko. Way adlaw sa mong palagtipon nga dili malipaghong akong naong hangtod kami abot sa punto nga nakahuna-huna yung kong dautan. Giplanuhan ako sang wadon sa akong kinabuhi. Pero salamat. Salamat kagitabangan pa ko sa Ginoo nga makamatngon ko ug ako kining malimtan. Ingon ni Ana ang tinuod nga sugilanon sa akong pagkawagtang sa imong kinabuhi, Madi. Karon, angay ba kong muluhod aron imo kong pasayloon? Victor! Victor! Bro, please. Ayaw kasi lagi ang akong inahan. Kami duha si Mama. Ingon ba din ni anak? Ang akong bation nga pagbuot makinintanan sa Ginoo. Kinsa man kumubati gyud anak akong butulaw naon. Sa man sa kong apuhan ang nahitabo. Dad, Mama Madi, giisip na ako karon nga miabot na ang kahayag. Kay ato naman haybawaan ang kamatuoran. O kay mituo man ko sa gisugilon sa akong amahan. Mahimo bag ato na lang ilubong sa kalimot ang kagahapon? Ubay atong atubangon ang karon ug ugma?
Please. Atong puy-an ang kalinaw. O atong natagamtamon ang tinuod nga kalipay. Oo, anak. Oo, anak. Oo. Bro. Mahal ta ka, bro. Mahal ta ka. Kumusta na ka, Mayor? Kung dili siya maluwasay ang akahimtang karon, mauna na ang gitawag og gaba. Kailan ka gaba? Pre. Ang Ginoo na yun mismo ang naningil niya. Aron katong mga inosente nga nahimong biktima sa iyang kangilan, dili na maugawan ang mga kamot sa hugaw niyang dugo. Maokyot. Kailan kag dugo? Pare, sus, kung mamatay siya sa iyang sakit, kung halantas pagingon nga, Mayra! Buddy, mga anak, okay na ko. Inyo kang gitagaan o gihatagan og talagsaon nga kusog. Aron mo padayon sa akong pagpakabuhi. O nga tuan yung doktor, magawas na ko. Unya dada ako niyo simbahan, ha? Kay gusto ko adto ko dito magpasalamat sa Ginoo. Ining tinuod nga kalipay nga yung gipatilaw na ko karon. Please, Dad, relax. ayaw ko pakyasa. Relax lang, okay? Ayaw ko pakyasa sa akong mga plano, nak. Mo-check out na ko. Kaya doon ako nindot nga plano. Ha? Tara bro. Kitay mo doon sa doktor. Okay, bro. Buddy, Victor, kung nagdamgo manggani ko, dili na ko gusto nga magmata pa. tugod das ipo kalipay nga nahusay na ang tanan, Victor. Ikaw, unsay imong gibati? Parehas nimo, nalipay, kay miluag naman ang naghuot sa kudukan. Salamat. Salamat sa Ginoo. Nga iya kang gihatag pagbalik nako. As a friend, yes. Diha ra kutob. Kay kinahanglan man natong dawaton nga doon na kanay kabilinggan nga nung muuwi ka man, ha? Pero as a father to my son, di guna na ako inigar. Tugod kay akong nakita kung unsa ang kalipay di primo nga iya nakagnailhan. Pero, imo niyo kong gipasaylo. Kaayo. Kaayo, gid, Vic. Kinila. Oy, si Inday. Panhiaon niya si Inday aron atong maistoryahan, ha? Uy, si Inday di. Oh, imo tong asawa. Miniyuplay ko. Kinahanglan nga ato siyang pasabton nga wa siya'y angay nga kabalakan. Husto. Si Inday. Kinahanglan nga dili na ko kalimtan si Inday. Angay sad siyang mahibaw sa tong sugilanon, Victor. Oy, Daddy, good news. Wish granted, Dad. may sugot ang doktor nga mo check out na siya. Oh, ma. Oh, Salamat. Sige, panganda mo para sa akong plano. Tabangi ko ninyo. Isalig na ko ninyo ang kalampusan sa gusto na kong mahitabo, Jod, primo. kung gituhuan nimo nga maikatabang ko sa giingon nimong plano, Victor, naara ko si mong luyuha. Andam ko sa pagsuporta. Salamat. Salamat, Madi. Ingon ini ang gusto na kong mahitabo. Darl? Gikinanan ako ang inyong pag-abag. Kung mahimo, Darl, hangyo si Inday nga mukuyog. Dadasad si tatay o si Lolo Osting. Asa man may mo ato? Sa dagong bahay. Mitsik out na si Daddy. Ha?
Kaloy si Ginoo. Dili raman grabe ang iyang kondisyon ingon pa sa doktor. Darl, naibaw ko nga daghan pa kag gustong isulti. Tungod ka nasayod ko. Nga na kay gitago ang pagdumot sa akong amahan. Pero hangyo lang. Bisag sa katapusan na lang higayon. Ihatag ang akong kipangayo. Nga dadon nimo sila si Tatay Amboy, Lolo Osting og labaw sa tanan. Si Tita Inday. Ari mo diri sa dakong bahay o niyang hapon. Mga alas 5. Okay na ba? Akong usbon, katapusan na nina akong hangyo. Hala, nga naman ka? Aron matubag ng atong pautan. Aw, atong tungahon. Mga tao magtaga magkabaong respeto. Diba? Atong doon. Pero si Inday, Oh, Inday. hay mas Inday nga wa man dinis palibot. Ako nagilili ang niyang kwarto pero wa man siya dito. Gisuhid sa nako ang gawas. Hasta sa luyo. Kaya namasin kong nalingaw og tanaw sa mga tanom pero wa man. Wali mo tawagin sa cellphone. Dead tone. Meaning, basigi off. Dead tone? Or drain. Ha. Ingon lang ini ay. Ingon na ato na lang gid siya nga huwaton. Di ba? Ano nga makakuyog tungod kay akong nasabot nga importante gyud tong mensahe ni Jud. Kay gi-request gud ang presensya ni Inday. Basig gisugo sa mayor si Jude kay tingali. Nagplano siyang pabalikon si Inday. Muna. Diya. Mao nga, ingon ani na lang. Kung namalangan man si Inday, kung nahain man gani siya karoon, gibutang sa Ginoo. Unya, moabot na nga hapit ang oras nga gingon ni Jude. Moadto na lang ta sa dakong bay. O tawagin na lang unyag balik si Inday. Aron nga, papaso ba ka kuhaon? Husto ka tay. Sige, ingon anak na lang atong buhaton. Ay, salamat. Kay niya na sila. Pero, tempo. Si Inday, wa man. Ano man? Hay mas si Inday. Asa ning... Asa si Inday? Ay, may lakaw nga. Wala magpahibalo. Tus! Naikog tingali kay na mahuway sa adming tulo. Mao nga, ako na lang na sila nga. Kuan na lang, tawagan na lang ko niya og usab para papason kay kuan ganina nga gitawagan. Wala man magkontak. Kinahanglan nga mo higit siya. Usa man ito. Murag daghan man kayo ang mga tao. Usa may naadya sa inyong natalan. Mga bisita. Ipagkontak ni Daddy. Usa na ni Ana ang iyang mga sakop sa munisipyo. Naisalo-salo nga himuon. Pero wagin misulti ni Daddy kung nganong ingon ini ang misantop sa ingon una. Pero sa dili pa mi masud, mangutan ako. Okay na mo? Okay na gid, Darl. Wala problema. Maong gipanhitagid mo. Dali na mo. Usay okasyon. Magpakaw ng mayor. Tay. Tay. Lo, amin ko. Bay, maayo ka na nigid mo. Tay pa bay? Si mama ni mo. Siya lang naghatag og instruction sa nagatiman sa mga pagkaon sa no. Oh, bay. Niyas mo din. Lo. Dali na mo sa lingkuranan nga among giandam para ninyo. Kaysa dili madugay, sugdan on yang panihapon. Dali na mo. Good afternoon. Una sa tanan, ako kamong pasalamatan kay inyong gipatalinghugan ang akong pagdapit. Gusto lang ko
nga makigsaw ninyo sa akong pagpasalamat sa Ginoo sa iyang paghatag nako og laing higayon aron ako kamong ikauban. Dili man kadto mahibaw-an ang panahon. Sa bisan unsang oras manggod, mahimo kitang kuhaon sa Ginoo. Maong gusto nako nga pahimuslan kining higayuna aron ako mapabati ninyo ang akong pagpangayo ug pasaylo sa tanang mga tao nga nahiagom sa akong kapintas sa unang panahon ug hangtod karon. Bisag unsa kangilad sa tao, kung doon na lang yun siya determinasyon sa pag-usab sa iyang kangilad, dili gina imposible. Kung gagiyahan mo siya sa Ginoo, aron siya mulampos sa iyang tumong. Salamat sa mga tao nga masinabuton sama sa akong mga anak nga sila si Jude. Kinsa giisip na kung usa ka Judas, apan di ay usa ka manluluwas. Ingon man sab kang primo, ang manghod. Kinsa sud sa taas nga panahon, wa makatagamtam sa akong pagmahal tungod kay gibuwag man kami sa kapalaran. Dili ako mahatag ng detalye sa nanghitabo sa among kinabuhi. Ang ako na lang nga kinasingkasing kong ipailan ninyo nga kini si primo nga apo ni Tatay Usting, akong anak. Usa sa akong ipaibaw niyong tanan nga sa umaabot ng eleksyon, dili na ko magpapili. Akong ihatag ang higayon sa duha nako ka mga anak ang pagdesisyon kung kinsa nilang duha ang interesado nga mopuli. Ikaw bro, ikaw diha. Dili ko bro, ikaw ang akong gusto. Utapang ako mo. Ayaw ko bari-bari. Hinaot pa unta. Kakunhain man nilang mopuli, inyo gyapong tabangan. Dili na mahimo nga magpabilin kang buhi, kriminal! Usan? Wala na akong pagkatulga sa ako ang ginikanan. Kanunay ko nilang gipukaw pinaagi sa utang damgo tungol kay hangtod karon. Wala pa na ako matuman ang akong gisaan nila nga ako yung ipanimalos ang ilang kamatayon. Inday, usan ang binuang nga? Dili kini akong binuang, Jod. Kundili, binuhatan ni anang imong amahan. Tungod siyang kahangol sa buang yuta nga gusto niyang ilugon. Iyang gipatay ang akong amahan o kinahan kinsa hugot kayong mibabag sa iyahang tubong. Unsa? Mo ka na hinungdan nga may serbisyo ko ninyo isip katabang aron kun makahigayon. Ako nang ikapanimahos ang kamatayon sa ako mga ginikanan. Pero ang kaayo nga gipakita sa imuhang mga anak na ako, mao'y nakapugong. Labi na ang pagmahal ni Jodia nimo nga iyahag abahan. Pero wala ako papahulaya sa mga kalag sa akong mga ginikanan mo. Ako na libat siya! Ayaw si Daro! Ayaw, Inday ha, ayaw. Sobrang kalipay nga nalanan ako ang akong amahan. Pero, kung di mo naman lang ganun siyang kuhaan sa kinabuhi, ano ka lang makabaos? Ako na lang, Inday. Ako na lipat siya. Kaya hindi naman ako ikalipay yung mabuhag yun sa higpit. Di ka na ako ang akong amahan. Primo! Niya, munod ko si mga tumangan. Palihog lang. Ayaw ihikaw sa akong amahan. Apila na lang kaadlaw na bilin siya kinabuhi. Pasagdi nga akong lugaton ang kinabuhi sa akong amahan. Primo, ayaw. Pasagdi ko dan. Dili ko. Ayaw ko siki ang imong kinabuhi. Husto siya siyang gingon nga ako ang angay mamatay. Dili! Darn! Ang bili ng armas! Ambila, ila! Huwag si Bisan kinsa nato ang may katungod nga mukotlo o kinabuhi. Kung doon na
Inday makalapa sa balaod. Pues ang balaod lang ang may kahom sa pagsilot niya itong nakasala. Ayaw! Dili na to siya hilabdan. Kaywa siya sa usapa. Tinuod ang iyang gingon nga nakahimo kong krimen. Daddy! Og dili kay kanara ang saang akong nahimo. Kung dili, naapay lain. Daghan! Luyo sa inyong kasayuran. Maong husto si Inday nga angay lang kong magbayad. Mga tagi kong higayon. Daddy! Kamong tanan nga naiagom sa akong kabangis. Kuyog mo aron matambalan ang naghuot ninyong dughan. Victor! Tana, mga anak. Ihatod ko ninyo sa presinto sa kapulisan. Aron mo kumpisal na ko. Mukumpisal ko sa tanan na kong kasalanan kay andam na ko kining bayran. Anak, pasaylo ako sa tanan akong mga sayop. Ingon man ikaw, primo. Pagkaksa ko ninyo. Kay tingali. Mauna kini ang katapusan atong balagkita. Pero mawa man ko ninyo. Isipa nga nagpabili na akong pagmahal ka ninyong talan. Og dinhi mga higala natapos kini atong sugilanon nga naguluhan. Judas Redentor. Sugilanon nga sinuwat ni Monique de Gracia sa Sidon. Ubos sa direksyon, Jennifer Dato Miniusa. Spinner, Ariel Mancao. Audio editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Ricky Garing. Og ania mga naghatag og kinabuhi ning atong sugilanon nga bag-o lang yung natapos. Sa papel ni Victor, Jay Barayos. Jude, Randy Padayaw Suson. Ella, Ingrid Miss I. Vertudaso. Primo, Leo Manlanat. Rosana og Inday, Teresa Tirol. Lolo Osting, Ricky Garing. Gugong, Clint Garing. Madi, Jennifer Dato Miniusa. Lovely, Chini Miniusa. Tatay Amboy, Papa Rams. Kining tanan dalit gyapon kaninyo sa RMN Drama.